Gipailawom sa inspeksyon sa General Santos City Police ang anaasa gatus ka mga PNP personnel nga posibleng musilbi isip Special Electoral Board's augmentation sa BARM karong eleksyon. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Usa-usa nga gi-inspeksyon sa mga opisyal sa General Santos City Police ang mga dalahong gamit sa 100 ka mga PNP personnel niini atol sa gipahigayong showdown inspection and send-off ceremony of Special Electoral Board's augmentation in PRO BAR for 2025 national and local elections nga gipahigayon sa headquarters niini sa Camp Fermin Lira adlawng Martes. Gisusi sa opisyal kung kumpleto ang ilang mga gamit. Una ang posibleng deployment nga posibleng mulungtad gikan 15 hangtod 20 ka adlaw sa BARM. Gawas sa mga issued firearms, langkuban sab kini sa mga first aid kit, flashlight, personal nga gamit ug uban pang mga importanteng butang nga gikinahanglan nila sa ilang deployment. Matud sa GSCPO, posibleng sila ang mupuli kung ugaling walay magtutudlo nga mudayon sa pagsilbi karong eleksyon kung dunay mamugna nga kagubot sa mga lugar sa BARM. They will serve as a replacement dito sa atong teachers nga nag-possibility nga mo back out sa ilang trabaho dito. So we all know nga green category ang atong General Santos City in this election period. That's why nag-ready ta og contingent because ang uban pud nga probinsya kuhaan po sila og tag 150 reserve for special electoral board pod. Nabansay na sab matud pa ang maong mga PNP personnel kalabot electoral process. Na-orient na ni sila tanan sir sa atong Comelec, sa City Comelec and the Regional Comelec. No less dito sila sa regional headquarters nag-training. Sumala sab sa GSCPO nga bisan naminusan man ang ihap sa ilang PNP personnel karong eleksyon, mipasalig gyapon sila nga hugot nga seguridad ang ilang ipatuman sanglit paigo paghihapon ang ilang mga personahe nga nasa halos 1,200. Duna pa say dugang nga laing security forces. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.